welcome Miss Queenie. Baby Queenie na lang. Ah, wala pa daw, kadali lang. Ayun siya pa to, layo, Bri, di na lang David Bri. Kasing mahagbong siya. Okay na agang? Pilay na di mo? Guli, nagkamit ang mic lang. 7 or 8? 8, hindi mo edad. Kasi mo grade? 2. Grade 2. Asa ka na eskwela? Bustamante. Bustamante? National High School? Elementary? Elementary. Okay, andyan lang, ladies and gentlemen, present the welcome, Miss Queenie. Kaming mga kabataan kahon, ayaw pasaging mawala. Kay ang mga kahilayang tanan, ani-ananing kalibutan. Sa pagkamuling panahon, nagkahulat na tabangan luman, taghawas ning kasalanan. Padayon o katiling man sa imong pag-agakanako, puyo sa kayunasan, nakatiulungan ning kalibutan. Among palingahaon nga kami pagmapuslanon. Pusa, ikaw higala, ika'y paglaon, ning kinabuhi. Pusa, palihog agaka, king among pagpakikisod. Ning lumpa sa kapalaran, ika'y paglaon, ning kinabuhi. Kaming mga kabataan, paglaon sa Thank you so much, Miss Queenie. Now, ladies and gentlemen,